Kadaghanan sa atong mga aksyon nagdepende sa atong naobserbahan o nakita. In a sense, kita mga visual nga tao, a visual people. Kita makakat-on og mas maayo ug modesisyon based sa mga visual na mga elemento. However, even if we are visual people, kanunay nato nga makalimtan ang labing hinungdanon nga mga aspeto sa atong kinabuhi. We tend to overlook the most important aspects of our life. Mga igsuon, mayong adlaw sa tanan. Ani ana usab kita sa inadlaw na palandong, ang pamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Diego Octavius Tabotabo, usa ka predikon dinhi sa Archdiocese of Cebu. Ang atong ebanghelyo karon adlaw naghisgot og usa ka pakigpulong tali sa mga Pariseo ug ni Jesus. Ang mga Pariseo nangutana kang Jesus kung kanus-a maghari ang Dios o kanus-a moabot ang gingharian sa Dios. Sila gitubag ni Jesus na ang gingharian sa Dios dili sama sa mga butang na makita. Walay mag-anunsyo, "Look, there it is," or "Here it is." Insulti siya, "For behold, the kingdom of God is among you." Mga kaigsuunan, adunay dili makita sa pananaw. Gihangyo sa mga Pariseo si Jesus sa paghulagway sa pag-abot sa gingharian sa Dios. Tungod kay ang paghupot sa itsura niini mag-aghat kanila sa tinuod nga pagbag-o sa ilang mga paagi. Ang kalagmitan sa mga tao mao ang pagtan-aw, dayon motuo ug sa katapusan mosunod. Maobserbahan nato ang parihas na sumbanan sa pamatasan sa atong adlaw-adlaw nga kasinatian. Kadaghanan sa atong mga aksyon nagdepende sa atong naobserbahan o nakita. In a sense, kita mga visual nga tao, a visual people. Kita makakat-on og mas maayo ug modesisyon based sa mga visual na mga elemento. However, even if we are visual people, kanunay nato nga makalimtan ang labing hinungdanon nga mga aspeto sa atong kinabuhi. We tend to overlook the most important aspects of our life. Sa ebanghelyo, adunay butang nga dili makita sa pananaw. O in a better way of saying it, there is someone that the sight fails to see. Si Jesus. Samtang ang mga Pariseo nangutana bahin sa gingharian sa Dios, napakyas sila sa pag-ila nga ang tao sa ilang atubangan nga si Jesus mao ang hari. Gipasabot ni St. John Paul II nga si Jesus mismo ang gingharian. Unsay kahulugan niini kanato? We are challenged not to square for a place without Jesus in it. For what sort of kingdom is it without its king?